Super Migo Bay, kadali lang sagot. Sir, sama. Kabahin ba atong kung amigo bang nangutang na o pagkadugaya mang nabayad? Kabansa. Nangutang ni mo. Oo, gasaan niya na may Judith to yung giingon. Kasi magtarong. Oo, lagi okay man unta pero naman ko siya Judith nga giingon ano sa may bayad. Mangutang pa mo ko ano o mo ko ano kanang mabayad bag eksaktong Judith ko no nya. Pagkayon himan dito dili pangita patalo o patag pangitag asa ng spigno ha pangitaon o kasang balintulukan na pagkaabot. Kapag pud gani uban nga mangutang nga hindi magkita na to sa dalan halos di naman agad halos di nakaila gani di na gani musmay. In short gani uban anak magpakahoy-kahoy na laman. Nya na kay ref me. Wait ka, cheers. Kana uban kanay magpakahoy-kahoy. Nya na. Wala sagot. Kana galing magpakahoy. Okay. Kana gyud magpakahoy-kahoy, sir. Kana pagpakahi, kana bang murag wala jud siya kita nimo, kana murag wala kita tawo ba? Kung nagpakahoy-kahoy, kabaga. Pero okay ra ba pud unta na magpabaga no? Di lang unta mo saat. Pero okay naman sa magpabaga. Pero pag nabuhit, manggupod na niya kay sa unta mang pagpakahoy-kahoy man niya. Mairita naman laman punta kay kita pa'y kapahulang yung pagkahoy-kahoy pa sila. Diba? Oo, beta no. Ana-ana gyud ko na. Okay. Sira, bagsong trabaho. Sige, padayon si mong gibuhat.